sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw nining sikat na kayong tulumanong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gid sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jean. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, halihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Saving all my love for you. RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Aga tumatatampo nagdasangan nga Jen. Oh, sure ka? Gusto ka nga mo ipon na ko nimo? O lagi. Dugay namang wa si mama o si papa. Unya ako rang usang anak. Dako ra sad kay itong bahay kung ako rang usa didto uy. Sige, Han. Pwede ra. Ako na lang atiman sa mga bills nga bayron nung kada buwan. Naon sa mga uy. Syempre tungaan gihapon na nato. Dabi ako'y trabaho sad. Okay, Han. Sige. Ay, pagkaswerte na lang gid ako nimo. Maswerte ko nimo kay pinangga og mahal kaayo ko nimo. Han, muadto na ko sa trabaho, ha? Sige hain. Day off man na ako. Mag general cleaning na lang ko din sa bahay. Ang imong lunchbox, ano man nadani mo? Yes, Han. Nanan din eh. Thank you, ha? I love you. I love you too. Amping. Ay, salamat. Ay, nahuman na kilinta ko panglimpyo. Ay, grabe sa bog, uy. Taod-taod naman sagod nga, wa ko makapanglimpyo sa mga suok-suok. Maayo! Oh. Maayo! Kinsa man ron? Kadiyot lang! Oh, Mahimong musod? ha? O, unsay ato? Pasod laon ako kung dili ka gustong anhi ko sa gawas mag-iskandalo. Dali, suot. Lingkod. Dili lang ko magdaghan pagstorya. Ako si Carol. Asawa ko ni Daryl. Unsa? Pero nga ako nahibawan. Syempre, dili ka siya masulti ni mo. O ganun mo to, o kagyod. Nia, daan ako ang among family picture ko yung ang among mga anak. Kinuha ko. Mao kung ako pa ni mo, no? Buwagi siya. Kung dili ka gusto makagubag pamilya. Han, niyan ako. Oh, niyam na kayo sa gawas. Naday ko idang lami nga sudan para nimo. Paborito ni nimo. Niya si Carol. Hayop ka, Daryl? Ha? Ngano nabuhat mo din mo na ako? Ngano man? Hayop ka! Husto ra. Paulit dito sa ato. Ikaw may nagguba sa itong pamilya. Ug dili ako. Hagbay ratang wa. Wa na ta, Carol. Wa na ta. Daryl, please. Please, balik na mo. Ayaw rin buhatan na mo sa itong mga anak, Pauli please. na. Adto ra ta dito magstorya. Pauli na! Carol. Ako na si mangutanan nimo. Nganong namakakan ako? Tundi mahal ka. Namagin doon ako'y planong musulti nimo pero nahadong mawakan ako. Hantuwi ko. Dugay naming wa na ni Carol. Hagbay naming nagkabuwag. Bisar pa man atong panahon nga wa pa ta makaila. Siya mo iniguba sa mong pamilya. Kapila na ako siya gipasaylo pero kapila sa kunya gibuang. Pila na kalalaki ang among giawayan. Daryl. Sabi ni mo, kung buang palang igong pagkatao, hagbayra unta na ko siyang gipapriso sa iyang mga sanga na himo na ko. Pero wala ko buhata. Tungod og alang sa mga anak. Jean, maluwi ka. Ay, kubuwag eh.
Isada ko nimo. Ako ni Tarongon. Kung dili siya makasamok na to, isaad na ko nimo. Kumusta si Carol? Nagkaistorya na mo? Oh. O nagasabot namin duha nga di na siya manghilabot na to. Basta padayon lang ko mo suporta sa mong mga anak. Mayo, hinuwan ka mo na. Hana, Darren, thank you. Thank you kay wagin ko ni bubuwag eh. Di na ko kaya kung mawakan ako. Mahal kita ka, Han. mahal sad kayo ti ka, Darren. Dali mo, mga anak. Uy. So, Nganong kita man ni Daryl iyang mga anak? Han? lagi niya ka. Nga naman, doon ay problema? Jane, mohang yun to ko nimo. Kung pwede, arin na puyo ang akong tulo ka mga anak na to. Oh, unsa? Pero kung dili okay, mangita lamig among kabilinan. Kadiyot lang, unsa man na nahitabo? Doon ay sakit si Carol. O di na niya matarong og atiman ang mga bata. Unsa? Mao naka-decide ko nga akong kuhaon ang mga bata. Aron ako ang atiman nila. Unya si Carol? Kinsa may mo atiman niya? Ang among kamagwang anak, si Andy. Han, okay ra ba kung Andy ang akong mga anak? Han, sa gikaingon ko na, dako ni ang bahay para nato. Ngano kung dili okay para nako? Mas maayo kung anhi sila. Aron masaba na sa di ang bahay kay na ay mga bata. Han, salamat. Salamat gigayo. Salamat kinakikita ka na ako. Kabit. Oh, Carol. Sa akong tanaw ni mo, no? Bright pa lang ta ka. Maayo ka kitsura. Pero kung uto kay lang, wa ka ana. Nakikita ka ba na ako aron insultuhon ko? Unsa man tayo expect ni mo? Daigon ti ka sa imong pagkakabit? Bisag unsa pa isulti nimo. Mahal ako si Darrell. Ug nahibawot ang duha nga hagbay na mong wa, bisan pa ug wa pa ko moabot sa kinabuhi ni Darrell. Oh, Kung wala kailaing isulti na ako, moadto na ko. Na-hospital ko na si Carol. Unsa? Doon na siya ay leukemia. Kinuo ko. Han, okay lang ba kung mo pa ulit na ko panagsa kay mupuli kong bantay niya sa mong kamagwang anak dito sa ospital? Oo, oy. Mas kinahanglan sila nimo dito. Thank you. O okay na ba, Han, kung ikaw lang una ang akong binlan sa mga bata? Han, way kaso. Okay kaayo. Muna sa slag akong mga anak. Maong okay rakit kaayo, Han. Salamat, Han. Thank you. Salamat yung kayo sa mong pagkamasinabuton. Macy, si Papa ninyo? nilakaw man to, tita.
Ingon siya at tuon niya si Mama Carol. Nanawag man to akong ati Andy ni Papa kanina. Ah, mao ba? Ah, sige, thank you. Jean, okay ba kung ani unas Carol na to? Mamugoy hangyo niya nga makauban niya nga among mga anak. Sa di pa siya mawa din sa kalibutan. Ah, mao ba? Okay rahan. Sigurado ka nga okay na gud? Okay ra lagi. Carol, kumusta ka? Andy, sige na. Nagpaabot na to ron si Lola ni mo dito. Madilagi ko. Dili ti kapasagdan din sa babae ni Papa. Saan pa lang niya ka? Andy, paminaw. Anugon kayo kung dili ni mo i-grab ang maong opportunity. Siya ba may magasto sa imong pag-eskwela? Balag di ko maka-eskwela ron nga school year. Basta mabantayan lang ka. Basta kinahanglan ka na mo ron. Andy, sakto si mama ni mo. Anugon kaayo kung dili ka mo eskwela. Usa pa, ayaw ka bala ka. Ati manon ako si mama ni mo. Wa ko'y salik ni mo, uy. Andy, ba ni mo ha? Ayaw na. Okay ra. Carol? Diara oh. Imna ning tambal ni mo. Tingali, nalipay na ka, no? Nga ikaw gyud ang makaangkon ni Daryl. Og dili ako. Og ikaw sa na makauban sa akong mga anak. Carol, may gusto na ko nga mamaayo ka. O bisag ka nun sa Carol, wa ko magunahon na og dautan bahin ni mo. Mao ba? Jane, pasaylo ako. Pasaylo ako sa tanan akong panginsulto ni mo sa una. At least, kampante ko maghunahuna nga naa sa mga maayong kamot ang akong bana. Ingon man ang akong mga anak. Dugay tinakang gipasaylo, Carol. Jean, Han. Salamat kayo sa mong pagsabot o pagdawat sa akong sitwasyon, ha? Mahal kita ka, Han. Mahal sad kaayo ti ka, Daryl. Og andam kong manginahan sa imong mga anak. Salamat, Han. Salamat din kayo. Stolen moments is all that we share. Ikuha na gid si Carol sa labang makagagahom. Og karon, ako may nag-atiman sa ilang mga anak ni Daryl. Sa pagkakaroon, minyo namin ni Daryl, og malipayon mi uban sa ilang mga anak ni Carol. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mo ka mga higalang kaagi ni Jen nga tiga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo awit nga naglahan. Saving all my love for you. I'm saving all my love for you. Handu mana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Tawagalan ko sa pangan nga Janisa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga kaagi pala pagtugtog ang puluhan. Sometimes love just ain't enough. Our
Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Makining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Janessa. Recorded by Radio Mo TV. I really like. Philip, Tiyago, Janessa. ang tinuod. Nakagusto sa panimo. Dugay ra. Kalma. Kita na? Oh, Yes! Nadugay man lagi kag uli. ko auntie. Ti, ngano ka? Okay ra ka? Dahil Lisa, mura kita na lang ito niya mahipilit ni Puhon sa bahay. Ha? Ngano man, ti? Magbuwag na sila sa mama o papa. Si mama na nilain. Huwag si papa sa doon. Unsa? Ang butog na unsa ng atong pamilya, eh. Sa una, malipayon man unta kayo ta. Ate, Pero kung pasaktan kita nila, day, isaad na to sa atong kaugalingon nga maningkamot tag-ato. Kung muhatag silang suporta na to, mas maayo. Pero kung dili ta mamugos. Kaya raman tingali na itong mabuhi nga wa sila ba? Kayahon na to. ate. Mau ba? Oo nga. Ito nga. Kamurang duhan ni ate naman yung Pasko. Doon na ba yung Pasko? Ambot lang. Wa pa ko mahibaw. Pwede na mo sama. Kung okay rin mo. Sigurado ka, Philip? Oo. Inagundi. Welcome ka anytime sa akin. Sige, akong ingnan si ate. Day, dili ko pretty. Ha? Nga naman, te. Ato sa ko mag-celebrate sa bahay sa akong uyab. Ay, mao ba, te? Ikaw, unsa man? Huban ka na ko? Ay, dili lang, te, uy. Ato lang ko silang Philip. Ma, uyab na ko si Janessa. Oh, hi, Janessa. Ay, sakto giday ang akong anak. Gwapa gitinuod ka. Thank you, tita. I've heard nga kamo na lang duha sa imong ate sa inyo. I'm sorry that you have to go through that. Pero ayaw ka bala ka, ha? Dini sa amo, welcome ka ayo ka din. Thank you, tita. Babe, thank you, ha. Para saan saan? Nga pinagakay ko nimo. Og bisan kanis wa niyo gipa-feel na ako sa imong pamilya nga lahi ko para ninyo. Siyempre, babe. Huwag tinilay timan mo. Mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe. Day, murag mag-live-in na ba sa akong uyab? Unsa, te? Unya mong pag-eskwela? Dili na ko mo eskwela, day, uy. Nang-apply naman kong trabaho. Og maayo gani kay nadawat na ko. Te, Ikaw lang gid akong gikabalakan, day. ay kabalakan ako, te. Naaman si Philip. Dili ko ni pasagdan. Maayo hinoon.
Pero magkinaon sa gani. Tawag ba giday nako ha? Ote. Aray nang kapuyo sa amo. Ha? Delikado kung ikaw rang usa dito sa inyo. May problema sa mama po. Kung ani ka din yung kapuyo sa amo. Mayo din ikaw save ka. Philip. Recorded by Radio Mo TV. Babe, daganan tao diha sa gawas good. Nag-unsa din na sila. Aw, ay nakahibo nga na, babe. Nunana ina din sa amo sa ating eleksyon. Anhig na sila din himog tapong-tapok. Mao ba? Kasi di mo dagan. Nalimot ka nga, dagang koneksyon ng akong mama nga sa mga politicians. Babe, ito rin ba? Di ba musaya mo ka? Oh, nga naman. Tingnan dito sa mama. Basta pwede kang kuhaon nga dancer before magsugod ang pulong-pulong ba? Para painggan sa mga tao ba? Ha? Doon na, babe. Ako ra mag-TF. Philip. I really like you. Maayo kay kang musayo ganina. Salamat, sir. Unsay pangan? Janisa, sir. Oh, nice name, nice. Sige, sir, ha. Aris ako. Good luck pohon sa election day. Sabta lang. Ingon na ato rin dito siya. Kusog nga makig-socialize. Sige, tita. Janisa, ang damay mong kaugalingon, ha? Kay murag daghan na nakauyon ni mo nga, ha? Mga running politicians, da? Maayo kuno kayo kang moingganyo og tao. There's a possibility nga ikaw na gyud ang permanent dancer kada na pulong-pulong. Sige, tita. Unsay din ako komportable. Babe, usahay manggod kong makigatubang ko sa mga running politicians. Hindi ko komportable. Ilabi na mga lalaki. Babe, normal na para nila. Normal para nila. Pero para na ako, dili. Tachiki sila na ako. Unya, ilang tanan-awan, dili na ako masabtan. Ay, nauna na nimo kay first time pamagod mo nga makikatubang nila. Siyempre, they are nice to everyone, especially kay they are running for a certain position. Babe, imagine mo na lang. Gateway na duha to make things easier for us. Diba naman ka? Huwag ka take ang exam last day ay nakatin mo scholarship. Nagastorya amin ni mama o ingon siya. Pwede na daw. Unsay pwede na. Makatake na ka. Yang gigamit ang iyong connection para makatake ka sa mga exam. Unsa? Kung ayaw nakaproblema, okay? See? Everything is easy kung daghan kag connections. Philip. Janisa, one of the running politicians can mag-celebrate sa iyong birthday. And everyone will be there. And they also want you to be there. Tita, dili ra ba ko- No, you should be there. Basin one of them will offer you a full scholarship. Ano gunsa, di ba? Tinuod, tita? Of course. Basta maluoy gani na sila. Mo-offer gina sila ingon ana. Sige, tita. Pag-ilis, ayaw ko na may suluba. Ha? Magigatuubang ang mga politicians. Wa pa na ilabot sa ubang mga invited nga elites din sa ato. Meaning, mga dagang tao. Grabe power connections. You have to look presentable.
Di ba na kay dress? Oo. Pwes, ilisa lang yung magsinina. See? Ang mga tao nga ni adigit kong pulos mga elegante. The way ng storya. The way they present themselves. And lucky kita, kay naapida ng event. Wait. Feel free to tour yourself here. Ako sa ato na akong amigo kay kamay ko. Okay? Sige. Nilimit ko komportable na akong gisulong ko eh. Kita kayo kung dukanan niya. Fitting pagit kayo ang dress na akong gisulong. Wapagit ko'y kaila din eh. Mangita akong spot din eh nga. White towel eh. Ay, ato lang ko sa'yo. Murag, naaramay kasanbayan dahil dito. Ay, salamat. May kanit kay naiswing din sa liyo. Sakit ka konti na ng heels ko eh. Ayaw kay nasuroy ka, nakaandi ka. Sir, ikaw man di ay. You look so stunning tonight. Thank you, sir. Di mo niyo. Unsa man ni? Kwarta? Yeah. 10,000 para nimo. Sir, nganong kitagaan mo ko ni mo, ani? You deserve it. Wapo ka. Upunan pa yun ako kung musaan ka na ko every time na makinahanglan ko nimo. Dapat naa ka. Sir, Magkasaan ba ka? sir, ayaw lang ko gikapa. Nakita na ko imong asawa ganina dito. O posible nga, gipangita na kaniya karon. No. Don't worry. Di may baw ang akong asawa nimo. Oh, pagkahamis ko nimo. Bisan unsa pa ka kadakong tao, wa ko mahadlok nimo. Lam niya ning imong kwarta, wa ko mahangol ana. Lagog gisumama sa imong gibuhat. Ano na nagbuhat ka? Pinagin mo inyong concern? Wala mo'y concern kung giunsa ko niya kung ano nasagpaan ako siya? Babe, kinahanglan naman nimong musabay anak nila. So nigawas na mismo si mong baba? Makahibaw ka ning tanan? O bawa nang imo ko ipasulo ba tong ingon ator, ibaligya ko nimong si mong mama ng mga lalaking politiko na dili makontento silang asawa? Ano ba, Philip, ha? Pila man gid inyo makuha komisyon sa pagbaligya nako, ha? Di ba yung unahan ng klase, oy? Oh, really? So sa may tawag ninyo? Especially nimo? So kada nga nagkauyab ta hangtod karon, wa gyapon kay trabaho. Pirmiro ka magsalig sa hatag si mong mama nimo. Teresa, Abilo kong tarong mo. Dili man di ay. Magbuwag ta. Tungod ibisan ka nos awa ko mangandoy nga maparte og pamilya nga ang source sa pagpakabuhi gikan sa hugaw nga pamaagi. Og ikaw? Wa ko makinahanan og lalaki nga sama nimo nga way laing gibuhat kung dili magsige rag salig sa imong mama. Dili ko mabuhi nimo, Philip. Wa ko'y future nimo. I don't wanna lose, and I don't wanna hate you. I don't wanna take you. So kada tong hitabo nikalit ko og kahanaw for 2 weeks. Ni bakasyon ko sa bahay sa akong kaila. Nga wa bid ako gi-on akong cellphone para lang ma-recharge ko og ma-restart na ako ang akong huna-huna gikan sa mga panghitabo. Mahal ako si Philip, pero dili lang gid ako ma-imagine akong life nga mo end up niya. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mukit mga higalan kaagi ni Janessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong ipangayo, awit nga regalahan, sometimes love just ain't enough. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kanabuhi nga naglipot sa sakaw.
I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpahinga. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kinigol sa kababay nga taga Mandawi City, Cebu nga tumatatampo nagdasingan nga Janice. Recorded by Radio Mo TV. Day, Janice, dali na, uy, mga una ta. Kadiyot sa daya. Ako sa nitiwasan akong gibuhat. Unya na lang ko na inigbalik na to, ugod. Sige na, kay gutom na kaayo, uy. Ay, mahadlok din na siya mapas mo eh. Wa ko mahadlok mapas mo, no? Mahadlok kong mudaot. Dali na, uy. Mayo gani kini patuo ka na kong mga una ta. Kay kunwa pa, wag gyud tay kalingkuran. Daghang kig tao, oh. Ngano day nga, daghan making tao ron day. Ay, nidugang manggod og mga trabahante ni nga tong gitabahuan. Mao nang nagdasok ang mga tao ron. Maudi ay. Excuse me mga gwapa. Pwede yung i-share sa inyong table? Day, gwapo day dyan. Ikaw, cute payo ko, no? Dali, gwapo. Tupad na ako. Day, Janice! Noon sa ka, uy. Nahinumdum ka itong lalaki nga, kadungan na itong kaon? Oo, nga naman ay, day. Gikan dito sa laing branch. Unya, day. Gibalhin sa dini, day. Mao ba? Oh, Junjun day iyang pangan. Og, day, nang regards ba sa nimo? Unsa? Asa pa man ni si kay Gina, uy. Ako magkawas. Hi, Janice. Mapauli na ka? Nahinumdum ba ka na ko? Oh, Ikaw mo to kadungan na magkaon sa kong amiga. Ay, salamat eh. Wala ka malimot ako. Ako dahil si Junjun. Nakailan na magod ko nimo. Bisultihan ko ni Regina. Pao ba? Mayo noon. Pwede kang mayaw sa mong Facebook? Ha? Nga naman? Araw ba kung may tuyo ko ni mo? Ma-message na hindi ka. Nanawag ba lagi ka na ako? May tuyo ka? Waman. Gusto lang kong makadungog si mong ting. Junjun. Bitaway, ikuhan ka na. Nautan ako ba, Janice? Mahigayab na ka. Aha? Wa pa, uy. Wa pa day. Sa ato pa. Pinindi kong magiyab. Ha? I love you, Janice. Junjun. Bahala lang mo ingang ginagawa na huwag ko'y batasan kay nanguyog ko ni mo din sa phone. Ang importante nga may ibaw ka nga love, di ka? May chance ka ko ni mo, Janice. June, magstorya lang unya tag-usab ha. Hagidok ka naman ko, uy. Babay na. Sure, uy. Nanguyab si Junjun mo? Uli kitay. Nanguyab siya na ako sa cellphone. Unya, imong gisugot. Wa pa di, uy. Nakalitan ko. Maayo ka nga ako siyang sugtuan. Oh, kung nakagusto ka niya, sugta. Tinuod ka? Ingon akong gisugot, Janice. Oh, June. Uyab na ta. Salamat kayo, Janice. Ngawa ko na mong patong sagdugay. I love you. I love you too.
Recorded by Radio Mo TV. June, ang kibuhat na ako. Saan pinagod ka, babe? Ayaw ka man ka. Pero tempa, basig mamabdos ko. Wala ka. Kaya hindi ka na ako pasagtan kung mamapos ka, Jess. June. Hala. Oo naman ko rigla. Paano mamabdos ko? Dili ni mahimo. Magbalik og pregnancy test. Ginoo ko. Positive. Kinahanglan nga mahibaw si John nga mapdos ko. Mayo na nga, magpas ka. Nalipay ka nga mapdos ko? Oo, siyempre. Kay may umaabot na tayo, anak. Anya, unsa may plano ni mo? Magtipon na ta. Ha? Magtipon na ta, miss. Unya ang ta magpakasal kung makatigong na ta, ha? Nga naman. Di ka masugod na. Magtipon ka. Unsa pa may ako mahimo? Nga mabdos naman ko, ha? Sige, magtipon na lang ta. Muundang ko sa akong trabaho? Muna, ayos. Kinahanglan ikaw muna sa iyong trabaho kay dako na ba ang tingin mo. Dinhin na lang ka sa itong gipuyan. At iman na lang ng imong gimabdos. Aray! Kasakit sa kuntian! John! John! Dong, sakit kaya kuntian! Kasi panganak na ka. Dali, day. Dadun ka na ako sa ospital. Dong! Uy, saman ka? Basi malihit kasi mong trabaho, ha? Ay, sige na malagog kaghagwa din sa tong anak. Pag-uras na eh. Di ba ako mahit? Nalipay na ko nga may anak ka tayo, day. Ako sab dong, ipay kay ko. Kay matawagan kita nga pamilya. Ay, pero mauligi. Dako na si Dodong pero wa pa kita makasal. Day, sige lang. Kay muabot lagi ang panahon niya makasal ka. Ha? I-assign ka sila dapit? Uday, mo na'y gusto sa mong labaw. O niya, kada daw ka mo pauli din sa ato. Nga, di mahimo rin. Layo-layo ba ng balhin na ako. Muli tingali ko din sa ato kaduha sa usa ka buwan. O niya, asa man ka puyo? Mangita lang ko akong kabuyan dito. Kumusta mo ka na, day? Okay raman dong. Si Dodong, ha? Ayaw basag, di. Dili na mahitabo. Kay pinangga kayo na ako ning junior nimo. Day, sige ha, kay manawag lang niya ko ni mo kung di na ko busy. Pila naman ka buwan ang nakalapay. So ka dinabalhin si Junjun sa trabahoan. Pero wag siya mauli. Nga naman ka. Day, sorry gid kayo, ha? Di ba ko mahimong pauli niya? Ha? Nga naman dong. Nagkakitrabaho din tayo, eh. Pero may kong mag-part-time. Mao ba? Sige lang, day, kay upauli raw niya ko diya sa ato kung di na ko busy. Wala naman mo padagwartas Junjun ako.
Og dili ni siya makontak. Unsa man kinahita po ning tawhana? Mangita ko kabilang ni Dodong. Og ako magtuon si Junjun sin trabahoan. Kay duty ron si Junjun, ma'am. Kay day off niya ron. Mao ba, guard? Kinsa man di ka palihog, ma'am? Ako nga asawa, guard. Ha? Asawa? Oo. Asawa? Lah, lahi man tugnaw ang asawa ni Junjun, ma'am. Ha? May asawa si Junjun? Guard, may mo magkatagi kong address ko na hain magpuyo si Junjun. Gusto ko makikita niya. Mo na ning address na gihatag sa guard na ako. Salamat din na si Junjun. Ikaw ba na... Oh, Junjun, Janice, ikaw. Ganong niam ka? O ganong nakatultulong ka din sa ugipuyan? nangita ko paagi nga matultulan ka. Kay hapit naman na tuig, wag ka mo pauli sa ato. O ba nasib ka magpadagor ta? Janice, kuan mabot ka ng... Oh, Oh, Han? Oh. Gusto rin kayo kasulti ni mo, Han? Si Buti pa sabot ini. Tinuod ba nga ko ni hibawaan nga may kaipon ka? Mika, excuse ha. Dili ko kaipon ni Junjun. Asawa ko niya. Kaya kasalan eh. Unsa? Ano, si Janice. Ay, maudya niya ang imong giingon ako, Han, nga imong kaipon? Oo. Kaipon ko ni Junjun pero may anak mi. Jun, nga rin mo panikibuhat na ako. Nga naman. Nga nun kita magkaglain. Janice, pasaylo ako. Akong ex si Rose. O nakita may pagbalik. Gamong nasuta nga love pa na mo ang susa. Maong nagpakasal mi sa inyong. Kanumo ko. Kasakit na ibuhat ni mo na ako. Sakit kayo ni. Wa ako magdahong nga makabuhat pero is pagpasakit si Junjun na ako. O wasap ko'y mahimo. Kay kasal naman siya siyang ex. Kanimo Junjun, kanamati ka man ako karon. Manghinaot ko nga malipayon kasi mong kinabuhi. Tinhin na lang ko to o daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita may higalan kaagi ni Janice nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan. Paubaya. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanon sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista na maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jana. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kabilang buhay. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kamahuyan nga Tagaliluan, Southern Leyte. Ano ito magtatampo, nagdasangan nga Jana. Recorded by Radio Mo TV. Dong, Jana. Unsa man mo kuyog ka nako?
Asa man ta, ti? Muadto kog Manila. No, magunsa man ka dito, ti. Manarbaho ko dito dong. Unya, asa man sa tapuyo? Naamang ko yuyab dito nga nanay bay. Ato ra ko mupuyo dito. Unsa man mo kuyog ka nako? Sige, ti, makuyo ko nimo. Aron, makaato sa kong Manila. Ah, sige. Paibaw ka si Mama Daan. Base nga pabadlong ka dito, ha? Di lagi mo, maginutan mo ko dito. Ah, bantay bitaw, ha? Wala lagi mo. Nahala, sige. O ba di atin ni mo? Basta ayaw yung pabadlong dito. Oh, ma. Hindi tayo rin sa Manila, Tino. Ingon bitaw ko nimo? May ragan ni Kuya Kunimo, ti. Aron, makita lang po punon sa Itsuras, Manila. Mao gyud. Dito man na. Malakay na to, pero ato na to sa bahay sa imong uyab. Mani imong manghuday? O dong. Bless ni kuya nimo dyan. Bless ko, Kuya. Sige naman. Pahimutan ang inyong mga gamit. Taroon makakaon mo. Dong, dyan. Dali na, good. Nga naman, ti. Di ako ipaila-ila nimo. Kinsa man na, ti. Ila-ila mo. Igsuon ni kuya nimo, si Vandolph. Dong, Vandolph. Akong manghod si Jana. Hi, Vando. Hi. Friends na ta, ha? Sure. Lingaw mo sa na kay istorya, eh. Ikaw, Sob, malingaw ko rin mo. Lamian ni mong kumuto, no? Ay, sakit o. Ano sa mga ko? Ulipin ko. Naduwa ko ni Vando. Huyo. Nainap ka ko niya. Ay, mamay si Vando. Ano ko? Uy, naunsa ka? Kisig-kisigihan ni mo diha? Di si Vandolph ba? Wala mo anhi. Ay, basig to ano sa tingali tos komputeran kay hilig mo computer bata ah. Hoy, Jana. Unsa man ka? Na-inlove na ka ni Vandolph? What the Jesus, mulimod para bagyod. O niya, be, nga magsige magagpangita niya, be. Kon! Ganala ko nga makaistorya ni ate, makaistorya ming duha. Malingkod ko niya. Bisag dili pa ka mutugaan. Nahibaw kong ganahan ka ni Vandolph. Recorded by Radio Mo TV. Hala, di mali ka dyan. Ang wala mo kamuato silang ate. Nga, ni aram di kas computeran, uy. Okay, nalimaw ko si duwa computer, good. Uy, ay ko na si duwa computer, Van. Nga naman? Di mo ko na makaayo. Duwa lang. Pero ay palabi. Sige, mundang na ko. Anak mo ah. Kinala maminaw yung ka na ako kay. Imo ba akong friend? Dali na, ato ta sa amo na. Kay magdungan tag pangaon. Unya, unsa may atong buhaton nun? Nga, mo naman tagkaon. Stress-stress lang ko to. Di mayo ay. Anak ta diya sa among higdaanan na ni. Ato ta mupundo. May dito kay hayahay. Sige. Higdaan din ni. Higda mo ko. Nindot mo ko ng higdaanan. Yahay ba? Tupad ko ni mo ha? Ha? Oh, ano sa mga? Di ka patapad? Patapad mo. Dali. Sige. Ay. Kanindot sa kong kipatingan. Nitapot siya ako. Magakos ko ni mo dyan ha. Unsa mo kayo? Murong kag hadlok na ko? Uy!
Gagos lang diha. Kanina sa kang gipating gagigagos ka ni Vanto. Nagabiin na lang, pero wabagin ko makatulog. Marang niapang ang mga bukto ni Vando na nagkagusta ko nga nihaw. Vando! Ay, salamat kay man ako sa kong trabaho. Mata ko silang Vando ron. Ay, niya pa di ay. Kanay din nini. Oh, sige! Sige, maglayas mo din. Lukong ka, may layas! Hala, nagaway sila si ate o si kuya. Ano man mo? Nag-away na naman ni kuya. Pangandam dyan. Ha? Nga naman, ti? Mamauli tas ato. Mamauli tas lite. Oh, unsa? Wa na di kay friend ini di kay mamauli naman mo. Ganahan pa kunta ko nga, stay din Pero saon man nga, nag-away man sila si ate o imong kuya. Mapauli na lang ni. Amping dito dyan ha. Ikaw so, amping din yung Van. Mag-chat-chat lang yata kung nana ka sa inyo. Ah, sige. Abi pa na kog mausab ka gani adto kag Manila. Isabot man hinuon ka kabayot. Uy, taas naman hinuon kay ng buhok ni mo. Mama, uy. Ay, di ba na nga ibo kong usbon, ma? Kaya nga ini naman yun ko. Ay, nisamot na sa kabayot, ma. Kaya na may lalaki dito nga permi niyang ikakuyog. Usa ba ni mong uyab ha, Jada? Dili mo, oy, no. Dili mo, oy, kuan. Pangod sa uyab ni ate, pero close kay me. Diyan na. Niya naman kita sa ato. Tugaan ko, Ruby. Unsa man na ibog ka ni Vandolph, no? Ha? Kuan, dili crush na ako siya, tiyo, Moro. Ay, nakadiyot kay. Ako sa tawagan si Vandolph, ako may baon nga, niabot na to. Kumusta? Abi na ko, di na ka manuwag na ko. May mo kang bi. Kung ano bisir ako, bago ba mi naabot? Aw, unya, unsa man? Wa kami ngawan ako? Ha? Tugan sa tinuod ba? Gimingaw. Lagi ba? Parehas nita, gimingaw sa kunin mo. Van, kanang, kuan ba? Unsa man? Naki, itog ano mo, ha? Unsa man ha? Nya, ikaw masuko. Di lagi. Ikaw masuko kung mahibaw ka nga. Love ti ka. Magkatawa naman. Dugay ramon kung nakabantay gud nga may gusto ka na ako. Ano? Kala ko. Okay rin, di mo nga. Kita na? Uy! Ay! Thank you! I love you, Vando! Hi! Kumusta? Okay lang. Nikaon na ka? Oo, man na. Ikaw? Oh, may noon. Ay, pagutom ha? Oo, kay... Nagkita pa ba yun ito? Kanos amang ka mong balik diri? Pohon. Mubalik ko diha. Baso magkauli na si ate o ganing kuya. Sige dyan, magpaabot ko ni mo ha. Amping ka pirmi ha? Ikaw sa Bando. Kunwa na gani ko, ayaw pasag di mo kaugalingon ha? Uy! No! Unsa ko nang imong ipalit? Uy, sige na, bye na. Sige, bye-bye.
Kamusta na ka sa Bandov, no? Hindi mo siya mo reply sa mo chat niya? O, tawag sa dili mo guntok. Ano na ka siya glain? Jan! Ah? Jan na! Te? Nahibaw na ba kas balita? Ha? Ang sa te? Patay na si Vandolf. Unsa? Mahimo ba? Ayaw ko nung pagumidyan ko. Huwag ko magbinuang mo dyan. Namatay si Vandolf tungod sa sakit sa kasing-kasing. Saya-sayang mga araw Pinapasa Grabe ang kasakit niya akong ibati na itong Nora. Nga ako nahibawaan nga namatay si Vandolf sa sakit sa kasing-kasing. Karon, igo na lang ko sa paghandom sa mga malipayong adlaw sa mga kinabuhi. Dinhin na lang ko ito. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mau kita may higalan kaagi ni Jana nga taga Linuan, Southern Leyte. Uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga nagalahan kabilang buhay. Di ba't sabi mo hindi mo gawin ako'y marisan. Ang mong kaagi gibuhatan na daw sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamasab mga higala at mga suking ti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papera sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni inyong kalumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umakay pada sa RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Magkining sa lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Jason. Recorded by Radio Mo TV. Fatima, sige na. Sugtan ko. Nagdali ka? Nagdali pa mo ng unom naman ko kabuwan nga nanguyab ni mo. Kung wa pa ka moingon nga nakwi-chance ni mo, digid ko mo paabot og dugay oy. Sige, good. Ha? Unsay sige ko? Sige na. Gisugot at ka. Kita na? Oo, kita na. Wow! Thank you! Naguyab-uyab na ka? O ma? Unya, naibaw siya nga human mo makagraduate. Naa ka pa'y plano nga mularga sa laing nasod. Wa pa ma. Pero naibaw na ko mga mo-okay ragid si Fatima na. O unya na lang ako sa Austriahan, human sa mong graduation. Congrats! Congratulations! Congrats guys! Congrats ninyo! Congrats! Babe, mang-apply ba kong trabaho para sa laing nasod? Ha? Magpalayo na day ka? Sa pagkakaroon na na, babe.
Samtang mga bata pa ta. Kay kon, gusto na ko nga pohon kung may kaugalingon na unyat ang pamilya. Naan ako din eh. Babe, Sa pagkakaroon, manikamot sa kong maayo ha. Dako kay gupangandoy para nato. pero babe, Nahibaw ko nga di ka ganahan nga magalagli ta. Basta masag ko. Pero, nakinahanglan ko sa mong pagsabot ron, babe. bahala ka. Dar nagamaambay eh. Malagi bay, dako kay go plano na mo. Kung kinahanglan nga mo sakripisyo ko. Saka kung kamo na lang duha mo ay mga place-ling nasod. Kung di gyud sa musugot na mularga ka. Dito ba no? Ha, sige, so ayan ako ingon. Pwede. Pero mag-una kong larga nimo kay una naman akong nalihok ang akong mga papilis. Sige. Liho ko na lang po rin yan ako ang ako. Mas ganahan ko nga mag-uban ng gapon ta dito, babe. Di na ka malayo na ako. I love you, babe. Huy, kapilit ko na itong pagkakis ni mo na ako. Sige lang, babe. Larag ka na, babe. Atake ko chance. Jason. Amping dito, ha? Ikaw, sad. Pag-amping din niya. O, magpapot ka naman dito. Ayaw ka bala ka. Muapas na ko dayot. Sige na ka, check-in para ba ka? Oh, I love you. I love you so much, babe. Kumusta man ka diha, anak? Okay naman, ma. Puro na yun trabaho. May panahon para maglaglag. Kana, mao na sakto. Ayaw gid sa gulig binuang imong pagtrabaho di sa laing nasod, ha? Oo, ma. Tawagan sa rin ako sa Fatima, ma. Jason, udangon na ni nato. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Maura? Wasay yatag na rason kung anong nakikbuwag siya nimo? Oo, bay. Huwag ko mahibaw kung unsay sayop nga nabuhat ako. Masig siya mo'y na inabuhat ka sa'yo. Bay. Di ko mapadas ka ko. Padayunon ako ang pagtuman sa panganay. Sakit, pero di ko magpaapekto ni Fatima. Nak, tulo na kakatuig diha. Mapakiplano nga mapauli? Muli ko ma, inig pista de sa ato. Ay, salamat in taon. Pangaon lang mo diha, ha? Okay. O anong wapamukha-mukhaon na? Ay, busog pa man ko na. Bay! Bay! Ay, salamat kay nito nga giga. Ako pa. Excuse una ninyo, ha? Mag-atiman ko sa mga bisita.
Kumusta naman, Gay? Ikaw may kumusta? Wala mo ka magparamdam na mo pila ka tuig. Nabisi na sa trabaho, bay. Ako naman ko mag-open sa akong Facebook. Pareham lang mo sa patima eh. Di na po siya active sa Facebook. Oo ba? Mayon po. Para hindi ako makakita niya. Na, naarba tayo reunion. Magkita-kita agad mo. Ha? Kano sa man? Jason? Jason, please. Ayaw kong likay. Mag-istorya o na ta. Unsa pa may atos riyan? Kato bitang panahon nga gusto kong mag-ekstorya ni mo. Hindi ka mo istorya. Kapasagdan ko ni mo nga mura nagbabuang sa pagsigig huna-huna kung ganong nakigbuwag ka. Dili ta din mag-istorya. O ba na ako? Asa man? Nga ang gidawam ko na mo din sa inyo. Aron may bawo kas tinuod. Tara sa kwarto. Kinsa nang bata nga natog? Totoo kig maayo. Ha? Fatima. Ay, kung na nga. Ato ng anak, Jason. Unsa? Mabdos ka dahil paglargan ako. O. Nahibawon ako na anak ka sa laing nasod. Nanuwa mo kami sulti. Kay dili ko gusto maguba ang imong plano. Dili ko gusto nga kami mahinungdan nga mamaya mong babag sa imong plano. Maogi pili na lang nako nga dili magsaba nimo. Og mao to. Gibuwagan ti ka bahalag maglagot ka na ako. Pero wa ba ni mo mahuna-huna? Nga mas maningkamot ko kung mahibaw ko nga naanaon tatay umaabot ng anak. Sorry, Jason. Sorry. Kinsa man mo'y nagpakaamahan na ng bata. Wa. Kay sukad ba sukad? Wala ko makikrelasyon sa lain. Kay hangtod karon. Ikaw rin kinang akong gimahal, Jason. Fatima. Kung mao na. Nga nung di man ito atagan o kompletong ginikanan ang bata. Jason. Mahal ka pang kita ka, Fatima. O gusto kong mamuhoy ninyo. So, sa pila ka tuig, gawa ko. Salamat. Salamat, Jason. Bisan og pila na katuig ang nilabay, pero nahibaw ko nga dili pa uwahi ang tanan para makabawi ko sa kong anak. Karon, malipayo na kay ko kauban sa kong pamilya. O nistay na ko din sa Pilipinas for good. Din na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Jason nga taga Cebu City. Uban sa awit nga